Nako, among papasalamat sa katotohan, sa marihata, sa pagsalig nga inyong gihatag. Hatag kini nga kadaugan dili lamang nga mga, kundi kadaugan natong tanang sektor, sa tanang nanging kamot, para sa mas maayong kaugmaon. Kisalig ninyo kanamo ang dakong katungdanan, dili kini titulo nga among ipasigapo, kundi usa ka tawag sa tinuoray nga pag-alagad. Kisalig ninyo kanamo ang dakong katungdanan, dili kini titulo nga among ipasigapo, kundi usa ka tawag sa tinuoray nga pag-alagad. Sa bagong tahas, among isaan ang maayong panerbisyo, ang papanalipod sa interes sa tawo, ug ang pagtrabaho nga sincero. Dili kini panahon sa panagbangi, karong panahon sa panagiusa. Bisan pa man sa atong mga politikan, kung kalahi ang atong serbisyo sa katawhan atong ginamitin. Kisalig ninyo kanamo ang dakong katungdanan, dili kini titulo nga among ipasigapo, kundi usa ka tawag sa tinuoray nga pag-alagad. Kisalig ninyo kanamo ang dakong katungdanan, dili kini titulo nga among ipasigapo, kundi usa ka tawag sa tinuoray nga pag-alagad. Sa panagbangi, karong panahon sa panagiusa. Bisan pa man sa atong mga politikan, kung kalahi ang atong serbisyo sa katotohan atong ginamit. Kisalig ninyo kanamo ang dakong katungdanan, dili kini titulo nga among ipasigapo, kundi usa ka tawag sa tinuoray nga pag-alagad. Kisalig ninyo kanamo ang dakong katungdanan, dili kini titulo nga among ipasigapo, kundi usa ka tawag sa tinuoray nga pag-alagad. Kapag-alagad-agad sa dili usa ka tawag atong ginamit.